ang bag-ong bulan, ang adlaw nga igpapahulay, mao na ilang gamiton nga bersikulo, ang adlaw nga ipapahulay, ang pagtawag sa mga maligdong nga mga pagkatigom, ako dili na makaantos uban sa kasalanan og sa mga maligdong nga pagkatigom. Asa may gikasugan sa Dios diri? Ang adlawng Sabado, ako pangutana, ang adlawng Sabado unsa bay sala ni ana nganhi sa tao nga ang Sabat sultihan ta mo, wala pa ang tao bahulog sa sala, may Sabat na nga gibalaan, gipahulayan, gipanalanginan sa Dios. Di ba? Unya ingon na Ginoo, unom ka adlaw magtrabaho mo, apan sa kapito ka adlaw panimba mo. Daotan bagi di ay ang Sabat, kay gusto manggod nila nga kini siya ihulog gud nga ang Dios nasuko sa Sabado, maunang ipabarog ang Domingo nga way Ginoong nagsugo.